ka kuan karon nga? December na ba karon? December, nilapas na December, pakapaka ka man. Oh. Usa na ko kaninong? Yahayan mo pre. Ay, Sa may bato na to ni. ay sa malay. Sa tukil mo da. Si kauban na to ni nita taglaing kauban. Sada, may ibang kauban ba? Daghan ka daghan. Nahubog na pita ni. Oo. Atong atong budget ni baon tani hilaw ano ba? Ah, may ganan to ding kwarta ni mo pre. Natag isa kong ninong December biya karon wa. Ikaw, Yahay. okay ninong? Yahaya sa mong ninong eh. Oo, ala na ka. Presidente sa Pikas Barangay akong ninong. Sus, may pa ka. Imong ninong ni hatag ako, nagninong na lang ko. Wag gyud ko natagagan sa akong ninong. Pag unang unayon ng ninong. Sa taro ninungan ay pobre di kay ninong eh. Dito sa Kape ni mo pre, ba? Unsa may ba ni asukar pre? Madiabetes ta nang sitag asukal. Tuntuon po. Ah, Eh, bago ra pre, bago ra pre. ikaw pa'y pagkapihon, ikaw pa'y mangitag asukal. Ay, Dito sige. kay gasto ba? Tay pa. Asa ram to tong amigo sir? Ah, wala ka ba tay? Murag, naman ito amigo na to. Asa mo mga tambay diri karon ay? Mingaw kaayo. Asa mo ka? Uy, tara. Tara sila. Tara, tara. Uy, saan ko ba? Uy, Wala nagpalibak. stop, saan saan Sakto kay bro. Ha? Tigsan ba? Iya, nagkapiya ay. Oh, wala. Bagal. Kaysa kini kay may kay kung broker mo. Pag bato. Ah, sa likod, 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 likod. Oy, sa style ba? Kape sa kape. Okay. Ano ba? Mainit ni mo ah. Kape ba ba? Sige, sige. Oh, kape na way sukar ba? Wala asong perme. Paglit kayo mo pagtuon mo ka sukar kay ang diabetes karon grabe kalala na karon. Unsaon man ko ni kay namuton ko ni? Ihatag ko na asukar. Ay, Abi Oh, sukar tsara. Tara na, pre. Eh, Nga. Likod Tara. Way kape nga aw kape nga way asukal ba. Okay. Hay pa ato. Unsa may lasa pud aning way kap ay way sukar? Ah, kay balor ka na kung sa lasa karon. Hay pa ato karon. Ah, kabalo ba mo? Kalimot mo. December na karon. Oh, hapit pa. Hapit. Sigber. Kita ka na. Abi putahan lagi ka karon lagi. Natag na sa akong ninong mo nagkriminti kada December, kriminti na siya may maunang Oo hatag ba? ako. Oo. Libo gani ko kung saan rin pagpalit. Oh. Pang sugba na to. Bibi. Bye bye. Pagka gitagaan gas kong ninong ako wa jud ko tagaan kong ninong ba. Bunga ba kay sa inyong mga ninong? Basta po siya wala ka. Wala pa na tagaan pa. Wala, nagninong na lang ko. Wala mo tagaan og kwarta sa ninong. Ako pod, wa po ko tagain. Kung ninong kaila ko ni Sa. ni Mac Edward. Ay, sa Mac Edward. Oh, Katong kuan diri. ninong ako na. Tud karon ni dako na lang ko na minyo na lang ko wa jud ko tagain sa kong ninong ana. Kamong duha ganinong na. Tulo dahil tadi ay. Ay, Ninong di na natong tulo di ay. ay ako ni mo gud. Ninong nga na. Naghanap ni mog ninong jud eh. Ah, ikaunsi ang ninong ako. Mo ba? Pero usap pinihatag kong presidente sa among Pikas Barangay ba? Mo ba? Oo. Kung isa, oh, 120. Saan? Oh? Maho pa ang bangko. Sini bay? May nalang ni, sa usa kaninong nang ako di mo ko ulit nga pagkaamigo. Part. Susa pre, pre. Murag pamilya na nang sakyanan pre. Ay, ay ka. Wa nagpalibak part. Wa nagpalibak. Di na gini kalusot karon. Tulo na ta. Tulo na ta. Siyaro di mo hatag ni. Sinawa kay sakyanan pre. Uy, Ano ba? Pugsak yun ano? ay kay gani pre basin mata na ni ko pre. Kay bagong sakyanan pre. Bag Gani asa pa ni gikan ay. Or basig mulakaw pa ni. Oy! Nang! Ninong! Nang! Oy! Oy! Ay! Buntag! Abi gwapo isakyan ninong bay. Ay, saan? Alisan ninong? Kape lang ninong, ali nong, kape na nong. Isa! Tayo hindi kay gikuha ko na. Alisan pa? Ali. Ay! Grabe. Grabe. Style niya. Grabe bay. Ay, paliko na, paliko na. Tay. Paliko na. Ay nong, ay nong, ginto nong. Sira ka na. Pero tapay. Pero tapay. Dito, ay nong. Pero no. Eh, kura. Special. Kapisa, no. Bay, kuha sa baso. Baso, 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 baso. Baso. Ano, kuha sa baso ba? Grabe. Atong kuan dali. Tapos lagi. Kape-kape lang dire sa asin. Nung, nung. Uy, ligaw ba? Nya. Oh. Kape lagi nga way asukar. Uy, May na. Mao may gitawag nga hard coffee. Hard coffee jud. Siya. Kusa ra, kusa ra, kusa ra glindi. Wah, ang Si Ninong Park. Si Ninong ba? Tiklay, si Ninong. Atitaan, tas Ninong. Ninong. Pagina ha, mansahan ha. Ay, bakit nga. Uy, Ninong. Ay, padool na bakit mamansahan. Ninong. Palagaon ko ni si Ninong kay Sino? Yan na Ano no? mo kita media na istak-istak. Ban, diri, dili mo nga Ninong. Naami diri karon kay si Peter kadawat sa Ninong. Oh, tagahaan siya Tigkas, na. barangay. Nagplano mi. Sa kwan ba? Nagplano mi sa pasugba daw eh. Shooting ha. Grabe ha, pang sunog baro. Wala pa, magpalit pa mi. Ya. Lahi pa ato Ninong ba? Oh. Yahayag yan ako gabi. Uy, gida kong gugo. Siya mga gwapo kito kung damgo gitagaan ako ni mong 50. Anak ko ba? Pinay lang Ninong. Nausa. Pag ikaw kalikay, yan naman gid mo, yan naman ka. Oh. Eh, Tunay mo eh. Sige, sige, sige. Katong mong gidam kong 50, imo na to. Sige, klaro dyan. Tay, sa sao, wag yun kay klaro. Wala tay. Wala tay.